Lapu-Lapu City ABC President Ugo upat ka mga kagawan sa barangay Bangkal ipahamtangan og 6 ka buwan nga suspension sa sangguniang panglungsod subay sa kasong giatubang sa Visayas Ombudsman nga kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act nunod sa mga COVID-19 procurements. Ano ang report? Human mapupos ang duha ka buwan nga preventive suspension sa miaging Sabado, Hulyo 22, miasumer na pagbalik sa ilang katungdanan niadtong Lunes sila si Bangkal Barangay Captain ug ABC President Eduardo Quizon ug mga barangay kagawad nga sila si Regino Quizon, Cleofas Quijano, Manuel Quizon ug Mario Inot. Apan niadtong Hulyo 21, nakadawat sila og mando gikan sa mayor subay sa nahukman sa sangguniang panglungsod nga nagpahamtang kanila og 6 ka buwan nga pagkasuspenso. Nagatubang og kasong Anti-Graft and Corrupt Practices Act nunot sa mga COVID-19 procurements sa Visayas Ombudsman ang naasoy mga barangay officials apan gitugyan sa ombudsman sa sangguniang panglungsod ang pagpahigayon sa investigasyon. Apan bisan pa man sa gipagawas nga hukom sa sanggunian, miasumer na sa ilang katungdanan niadtong Lunes ang 5 ka mga nahisgutang barangay officials ug ilang gitataw nga dili kini pagsupak-supak sa mando sa mayor kundi pagsubay lang sa nalatid sa ordinansa. Amo lang isubay ang ordinansa nga gipasa atong 2013 nga nag-ingon na after mi makadlawat sa order sa suspension doon na pa may 30 dias kung unsay angay namong buhaton legal remedies nga available. Gidugang usab sa ABC President nga wala sila mahatagi og patas nga investigasyon. Ilang gitandi ang ilang kahimtang kang Pahak Barangay Captain Johanna Kapangpangan nga nagatubang usab og investigasyon sa kasong administratiba apan gipaubos gayud sa hearing ang kaso. So makita nimo nga dili sila patas. Kay kun imong gitratar ang sa kapitan barangay officials nga parihas mo-undergo po ng tami o formal investigation na nalatid sa ordinansa nga gipasar niadtong 2013. Apan matod ni Lapu-Lapu City Vice Mayor Celsi Sitoy, makadagang higayon silang mihatag og notice kang Quizon ug sa upat ka mga barangay kagawad aron makaduso sa ilang position paper. Apan nagdumili kini. Kadagan na siya motubag nga di siya mo hatag og position paper. That itself part na sa iyang kuan pag-respond sa namo. Kung nihatag pa siya posisyon piya, niya moingon siya nga, kinahanglan lang yun og kuan, open hearing, mo na mo pareho sa kang kuan, kang Kapangpangan. Nagduda usab si Quizon nga may bulok politika ang investigasyon kay dili man sila kaalyado sa mayor. Ang among nahitabo dili siya nga gingon nga sad-an mi kay wala pa may hukmi sa regular nga korte sa mga kaso nga paglantaw nila unta nga patas ang ilahang himuon sa tanang upunganon. Wa may politika ning ingon ini mga kasuha. Kuan lang gyud. Na disadvantage lang gyud siya kay wa mo siya mo hatag og iyang mga kuan mga position papers. Gikwestiyon usab ni Quizon ug sa mga kagawad ang kopya sa mando sa mayor diin sayop ang napatik nga pangan sa barangay ubos sa ilang mga pangan. Inay barangay Bangkal nahimong barangay Pahak nga matod niya tataw nga dinali-dali lang. Apan gipakagamay lang kini sa Vice Mayor kinsa miingon nga typographical error lang kadto kay dili kadto mao ang gikan sa buhatan sa sanggunian. Gitataw sa Vice Mayor nga final and executory na ang maong penalty. Ang local code way aton tumanon kay nagingon man ang local code nga ang among penalty na suspension is final and executory. Og mo appeal siya adto siya appeal sa Office of the President. Si Quizon sa iyang bahin, miingon nga wa pa sila magkahinabi og balik sa ilang abogado sa legal remedy nga ilang himuon. Apan silang 5 naglaraw nga magpapili balik karong eleksyon. Wa usay nakitang babag niini ang election officer sa Dakbayan nga si Attorney Anjanette Lamban gawas lang kung may desisyon na nga gidid-an ang naasoy mga barangay official sa balaod nga magpapili pagbalik. We have to go through with the decision itself because the decision should specify that the said person
is disqualified to hold public office. So there's a disqualification when we be talking on disqualified to run. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.